Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Presidente Ferdinand Marcos Jr. mumahimo ingon nga peacemaker sa muabot nga trilateral meeting bahin sa tensyon tawhan sa Thailand o Cambodia. Nanguna si President Ferdinand Marcos Jr. sa trilateral meeting uban sa mga leader sa Thailand o Cambodia taliwala sa nagkagrabing tensyon sa duha ka miyembro sa Association of Southeast Asian Nations. May kalabutan sa dugay ng border dispute. Ang meeting tali nila Pangulong Marcos, Cambodian Prime Minister Hun Manet ug Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul. Gitakdang himuon sa Webes sa sideline sa 48th ASEAN Summit and related meetings sa Dakbayan sa Cebu. Gilauman usab nga magpagawas og press statement ang tulo ka leader human sa ilang panaghisgot. Ang trilateral meeting nga pagahimuon karong gabihon na sa Cebu na mahitabo taliwala sa bag-ong pagsaka sa tensyon tali sa Thailand ug Cambodia human sa usa ka tuig nga deadly border incidents, massive troops build-ups ug unresolved disputes nga may kalabutan sa gilalisang teritoryo duol sa Preya Vieja Temple ug Emerald Triangle. Ang kasamtangang pagsaka sa tensyon na nga nagsugod niadtong Mayo 2025 human mapatay ang usa ka Cambodian soldier sa engkwentro sa Chongbuk area. Kini maoy hinungdan sa 5 ka adlaw nga border war niadtong Hulyo diin adunay artillery ug heavy weaponry exchanges nga nakaparehistro og 8 kapatay samtang kapin sa 300,000 ka residente usab ang napapahawa sa ilang Pinoy-anan. Samtang pipila kapatay nga pawikan nasampay sa amihan ng bahin sa Negros. Sa una nga semana pa lang sa Mayo, duha na kapawikan ang nakitaan nga patay sa amihan ng bahin sa Negros. Niadtong Lunes, Mayo 4, nakita sa mga residente og usa ka patay nga pawikan sa baybayon sa Purok Aton sa Barangay Zone 4 sa Dakbayan sa Cadiz probinsya sa Negros Occidental. Adun na pagyudlaing patay nga pawikan nga nasapuan sa sitio Balonggay sa Barangay Himugaan sa Dakbayan sa Sagay, probinsya gyapon sa Negros Occidental. Wala pa matino ang hinungdan sa pagkamatay niining mga pawikan. Apan sumala kang Cadiz City Agriculturist Jocelyn Sai, pipila sa posibleng nga mga rason mao ang entanglement, vessel strikes, ingestion of plastics, habitat destruction o predation. Atangi ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.